La, talinga na ano eh. Yay. Ubi, hapa. Yay! Hello! Yes! Daog ko sa kuang da mobile game da. Biliba gid ako. Maayuha gid ako ani duwa eh. Maayo ko ni Super Mario og Contra. Bilib jud ko ani mga sus. Wa gid nakapildi eh. Duwa na sa kuglain. Ako na sabi. Katong ano lang. Katong Battle City. Sige lang. Sige. Ako butangan to akong speaker be para kuan ba surround system kay kuan ba. Dolby sa sinihan ba? Be? Tato kids. Busy man pang sa iyang trabaho eh. Ako na lang to siyang kuanan ko tawag kape. Ala. Nagkutaw na kog kape. Yeah. May hinahinaya ni gamay iyahang sound system. Ano ka headset nito? Gubaon man na iyang headset. Ala, paitira ni love. Yes. Ayuha ginako eh. Ay, salamat ni hinahinay na gamay iyang sounds. Nagka-realize siguro na nga medyo mahal ng kurente ron. Ako sa ning tiwasog ko tao iyang kape be. Ganahan laban na siya anong kape nga pinasod sa tumbler nga hinatag sa taga Euratech. Sa pa ba ako duwaon na? Human ako duwa Super Mario. Human ako Contra. Battle City. Kabalo na ko. Ang sama doon, uy, nagkuan naman sa doon ang circus nga music. Circus sa giduwaan niya. Ala, bayuhan, bi. Mulayat ko aning kuan, bi. Aning Ring of Fire, bi. Bayuhan na ko. Ay, nanigid siguro ning nate ati Manon, no? Ako sa ning ihatod sa iyahang kwarto, be. Sa marang, galanog man lang. Ay, nako. Paitira, day. Hoy, Pang! Pakadumog ay. Pang! Don't disturb me, Mang. Pang! Yan na, Mang. Yan na ka, Pang! Kasi, ayaw kayo matagal ka nagpang-pang. Tesa, Mang. May paminaw sa ba? Wait! Sa, Mang. Uy, lagi siya maminaw. Yes! Uy, murag yung ginako, eh. Murag yung Mobile Legends ang giduwa niya. Circus, rabaya. Okay. Yes! Among kape. O, saan, Mang? Wow! Kapinangga ko. Lami king kape, no? Lami kita naon ng kape, no? Lagi. Na syempre, lami gud ang nagbuhat. Natural, oo. Niya, Pang! Yes? Pang! Ang saman, Mang. Ay, sa pag-headset, Pang. Ay, tatangasan ako ng saman. Kinabot na tong yaya. Oh! Si Gabriela. Ano na si Gabriela? Maningil na siya sa iyahang talent fee. Sige, go. Yes? Ay, sa pag-headset ba? Wala, lagi. Yes. Pang. Mawagtang gyud ko sa akong concentration basta makita ko nimo mga lami pa. Lami pa jud kay mo gidalang kape. Ayaw ba? Samot Sige na na, gyud ko. Sige na. Yes. Pang. Unsa man? Ang sa imong ganahan, na ako'y sandwich food gihimo na stapad sa kape. Okay ra ko aning kape man kay diet man ko. Di nga sa kay ko aning akong duwa nga circus. Bantog ra brewed coffee imong request. Yeah. Kay good for the diet. Yeah. Yes. So siya lagi ka Pang. Oh, Pang, natural. pero gwapo kay karon Pang. Ulog-ulog ni. Yes, gano nakitoyo no. Wala ko'y tuyo eh. Sure. Ganahan lang ko magtanaw si mong nang... Nga murag katong baboy nga nilayat sa Ay, wala ko'y giingon. Sa kayo? Wala ko'y giingon. sige, sama. Or katong murag si Super Mario? Wala ko'y giingon. Or si Luigi? Wala sa ko'y giingon. Sige, unsa man. Nakaytoyo na ako no. Ganan pa. Ayay ka, unsa man? Ay, Pang sa doon. Unsa lagi? Sige na hapit na gahuwat na akong kontra. Ako nang gi-post. Wait, excuse me, di na online. Ano yung online dayo? Sige go. Okay. Unsa man? Kaya nang... Unsa man? Asa yung pitaka Pang? Tuwa dito sa ko ang kuan, tuwa sa ko ang regata nga short. Tuwa dito. Na ako'y ihatag ni mo. Unsa man? Dara, Unsa man? regalo. Unsa man? Sounds like a regata. Ako ilisa ni mo pitaka. Regalo. Oo, kaya Father's Day ba ya? Hala, salamat. Happy na ba yung Father's Day? Oo, bitaw no, nakalimot ko. Abi na ko, wala, imo na nang nakalimtan. Niya, Pang. Unsa man? Ako ibalhin ang sud sa imong pitaka, ha? Ano man? Sa imong bagong pitaka. Sige go, sige. Dayon, Nanandiri imong lisensya. ako na nang gi-withdraw tanan ang akong sweldo, unya, Ha? Kabaw. Gi-withdraw na nimo? ako nang gi-withdraw. Asa man ron ang... Advance mindset mo ko Asa daan. man ang sud? Nara dito, tanawa dito. Ah... Nya dayon, Wala mang, lagi ko kita. Kuwang lagi ni. unsay kuwang? Kuwang. Ano man? Sakto
Sakto mong good. Di ba 20 mil man yung sweldo? Kinsinas. Oo niya. Nga Pila no, man na? 19,800 asang. Hala, oy, akong gikuan akong gipalit og one French fries or burger. Di mo nakaabot. Bahid kas grab di nakaabot oy. Wala Kinsay imong gipalitan? Ako ra. Ni kuan si ko mong mata. ni drive-thru ko. Drive through si mong mata. But anyways, nga naman. Actually, ma'am. Bitaw pang okay na. Okay na ka. Okay Sige, na. dayon. Okay na. Ako nag-isuod tanan ha. Sa imong pitakang bago. Abi di ba ako nag-focus. Sige, go. Sige. Ha? Pero Salamat. mang, wait sa mang. Mang, Ah. kabalo ka mang Father's Day na hapit. Ah. Nya, imo naman at wala naman tayo allocate na sa akong sweldo ron. Ah. So ang na ako'y kuan na 5,000 kay magpalit ko kuan bag-ong PC. Wow. Kay magduwa ko og kuan. 5,000 din ang bagong PC. Di ako ring upgrade. Magkuan ko kuan. Ako palitan ng bago nga. Di ako rin mo palit ako ra. Ikaw ra? Minana ti ka pinangga. Okay. Sige go. Mangita kog naidahang online sale. Sige dayon mang so. Napa na extra nga 5,000 so. Budget 5,000 rin budget. 8,000 na lang na pang. Sige. Okay. Wow. Ha? Galante. 8,000 na lang na. Sige go pa dayon. Mangita ra kog tagkuan gud tag 4,000. Sige pa dayon man. Okay go. Okay na wala na kay toyo lain pero mang ha. Ha? Ibutang na si Muna na nga napo kay sobra diha. Nga? Sobra, dapat ko i-allocate na nga kuwan. Ayaw na, uy. Ako na lang ni good. Ako ipalit og grocery. Okay, and then? Palit po na ako ibayaran ng Shopee. Look, ano yan sa pa? Maligkuan. Kato kung gingon mo ba? Okay, sige go. Ha? Uy, pinanggaguti ka. Kuan ba to? 4,500. Kunyag akong 5,000. Ayun na, sige, react. Ako bahala ni mo. Ay, kaya, ilan ko na.